Kanina siya ako sunod project mga kapobre kay murag nga gawang-gawang naman ni taon. Oh. Ang karton na mo lisdanan sad. Kami kakuha karton da. Ngayo lang niya ta karton sa kisi mga hatag. May buntag mga kapobre. Tagang Domingo. Bagyo pa yun. Dili ko naglungag sa sulsa pa yan. Lungag kay alas gawas suway hangin. Suway hangin mga pobre. Malaysia. Banting oh, iyaw kayo. Ang hangin so dito utang untuk plywood sa ko. Yaraw. Hangin pa ka sa kong ilungan. Mana taglutog kanon mga kapobre. Niya magluto tag sudan sa kuan butin, luto tag itlog og kuan sa kulag udong o miswa. Sitwasyon nato rin karon mga pobre kay abungan ako plywood diha. Parang hangin di masudre sa paglungag na ko kaniya. Ako kay hatdan ako si misis og dito sa kuan iyang sakan dito. Yang mama at dan ako pamahaw sa mga bago pa rin sa akong channel mga kapobre, palihog ko og subscribe, i-click ang notification bell para update. Okay mga pobre, human na taghatod sa pagkaon karon matagutuma nahina sa tag panguwan sa kong kahoy kay ay katagaya tatagayin kahoy mga kapobre. Ako ng kahoy diba? Sa gusto mo support na ko diha, palihog ko diha, subscribe niya, hit the notification bell, i-select ang all para update. Yo, what's up mga kapobre, tarong himo tarong mga lamisa din mga kapobre kaya mong kuhan organic nga lamisa ako ng inisdan kini ako ning usahon diri para nami kapatungan sa saktong mga butang namo. Oh ni siya mga kapobre, kusog king hangin mga kapobre. Pastilan. Ayan itan pagkusog kaya akong banting nga pisi na mao na siya. A few moments later. What's up mga kapobre? Mao ni atong nahuman rong project. Tuwa na dihang samok ato nang giusab ato nang labay sa gawas. Ali siya nato labay kay mabutangan pa siya. Patungan lang siya mga tubig nga hugasan ba. Siya oh, ana lipak. Ato na siya mo hugasan. Kasi butangan sila babaw. Nagbutang sa ko sa mga gamit kay naa rin pamutang sa among katri-katri. Dere oh. Patong na ako pamanima kuan ako nang butang dire niya ako tunggi was pagawas. Yo, what's up mga kapobre, humanatag himo og kuan lamisa nato nya. Kalimot ko maniud to sa ta. Maniud to taog. Mao ba say paghuman ako lungag kanon kinahutdan. Suwa taog buwad nga paborito sa mga taga bukid.
ang dudong ko. Mama, pag-iugas ka to. Nakuha sa guto yan kupo na, be. Nakuha sa pula, be. Yung kupo na, kaya hindi ko nakuha ng matrikitas, be. Naman. Nadia, gudo yan. Mm. Matrikitas, be. Nagana sa nimo dungoy. Ano na? Dili ang pwede yung iugas. Ugaw na. Ano kaya yung umalag na kung katanong ko na ito? Kung kuha na garden na. Kuha na akong agbate. Mataw na tag-agbate. Kuha na akong gabi. Gabi. Hindi ka mamalit. Kapoy, mahal. Mahal, pamalit. Umi, diba? Dapat ang taas bilang abot ng bumata eh. Saan na dong? Tawa lang. Itang tintin. Okay mga kapobre, humana taog panghuga sa mga plato. Ang mga plato nga, wala dito plato, mga kaldero ba dito puros. Magkaos sa tag tubig. Kayo wala tayo tubig, mahugas ug maligo ug kita balik man, oy! ninyo unya inibalik na nako. Dudong! A few moments later. Yo, what's up mga kapobre, may hapon. Manatag pangaos mga kapobre. Manatag pangaos ng tubig. Ngayon mga pinata.
Di kapita og gamay. Init-initan na tiyan ba? Naadik mo ni kape gahapon eh. Yang hangin ron murag ni minor-minor kaluyan si Ginoo. Kasi mga kapobre, murag ni minor-minor ng hangin. Mga tong banting diha, balay na to. Ano ni? Visit. Minor na siya. Hindi na nakatason ng mga kapobre akong vlog mga kapobre. Sa mga bago pa nagtanaw sa akong channel, paliho ko diha og subscribe mga kapobre. Huwag ka ng mga kadato-dato diha. Palihog sa kong subscribe. Yan din lang kutob. Kay maghikay na stag panihapon. Maghikay tag panihapon para anang pamatay daghang kuan, daghang kanon ganiha. Yung ang pagkanon nga suwar ko buwad ganiha. Ligtan ako panahudto sa akong gihimong katre. Mao ni siya mga kapobre. Dili katre kanang tanganan sa mga gamit oh. Nakahimog ikaw na nisda na to diha among kuan. Ang sunod kanina pong kuan namong katre nga kawayan. Kanina siya ako sunod project mga kapobre kay murag nga gawang-gawang naman ni taon oh. Ang karton na mo lisdanan sad. Kami ka karton da. Ngayo lang niya ta karton sa kisi manghatag. Nya babay na lang ninyong tanan diha. Amping-amping ta kay bagyo. God bless mga kapobre.